200 ka mga pulis ipakatap sa nagkalain-laing samang sa dakbayan sa Sugbo sugod ugmang adlaw. Samtang mga senior citizens ug mga minor de edad dili gayud mahimo nga musud sa mga samang sa Cebu City. Aniya ang report. Alas 5 sa buntag ug maadlaw ipakatap na sa Cebu City Police Office ang ilang masakop sa nagkalain-laing samang. Kini subay sa paghigpit sa protokol alang sa mga muduaw sa mga samang nga ablihan alas 6 sa buntag ug mutak-op alas 6 sa gabi sugod ugma. Kaabag sa mga pulis ang mga force multipliers gikan sa barangay ug ang task force kasaligan. Dili lang siya police assistance desk but a multi-agency center na naa dito ang bumbero, naa dito ang taga city disaster, of course ang mga taga barangay. So ready ta sa mga labi na sa katong mga dagko na to nga mga samang. Giklaro ni Police Colonel Josefino Ligan, ang Cebu City Police Office Director, nga kadtong aduna lay mga quarantine pass ang tugutang makasulod pasiusab sa number coding o sa ilahang schedule. 30% lang sa mga tao ang ilang tugutan ug ang uban gikinahanglang maghuwat sa gawas hangtod nga makapuli. Usa ka oras lang ang limit sa mga tao nga mobisita sa sulod sa samang. Gidid-an gyud ang mga senior citizen ug ang mga bata nga mosulod sa mga minteryo. Hinuon, magpaabot pa ang CCPO sa executive order sa mayor mahitungod nini. Kung inyo ang quarantine passes, ad even man na, Lunes, Martes, Santod, Domingo, ana ra pud ng adlaw inyo ang pagawas. Samtang ipaniguro sa PRO7 nga mapatuman ang minimum health protocol sa mga sementeryo aron malikayan ang virus contagion. The observance of the basic health protocol should be in place. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.